sa ka. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Almira. Sa di pa na ko sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Gulong ng Palad. Sa taong naghirap at nasawi, bawat isang gabi ay mayroon isang umaga, isang umaga, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, minsa'y nasa ibabaw. Ang may kapal marunong tumingin sa taong naghirap at nasawi. Bawat isang gabi ay may isang umaga, isang umaga, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, kung minsan ay nasa ilalim. Gulong ng palad, ang buhay ay gulong ng palad. Ang hangtunan, ang kapalaran, minsa'y nasa ibabaw. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim, ang buhay ay gulong ng palad. Gulong ng palad. RMN Drama presents Handumanan sa ka-awit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babay nga taga Agusan del Sur apan ana karon sa Butuan City. Ang atuang tatampo nagdasingan nga Almera. Dung, anong nahitabo manini mo? Anong himaman may gibiyaan? Pag-unsa naman lang ni Ini pa, nga wa naman pa. Kaya
Junjun, hain Ti. na is mama. Tuwa sila sa kahoy, ti. Sige, hilak. Ha? Kaluoy taong mama, uy. Bantayin sila kung sinukad ha. Kaya akong atuan si mama. Ma, dali na ma. Mangaon na ta. Busog ko. Ma, pwede ba ma ayaw pag-ingon anak? Kung nasa'y may tabo ni mo, mag-unsa naman lang mi nga imong mga anak. Nakinahanglan pa taon mi ni mo, ma. Almira. Dawatan na lang awa na si Papa. Pagpakaligon, ma. Kay di abi si June nga nagkinahanglan ni mo. Almira, mula ka anak ko ha. Asa man ka, ma? Moadtor ko sa ko amika. Mo sorry ko. Kay mura kong mabuang kung magsige kong pundo din sa ato. Sige, ma. Kami rin may bawo din ni si Junjun. Hain manis mama nga wa pa manggid mauli. Kabii naman. Oh, kinsa man rin. Ay, salamat. Salamat kay ni Ana si mama. Pero kay ko na mong nakaable. Oh, dali, dayon dali sud sa bahay, Rudy. Ma, may kuyog man lagi kang lalaki. Kinsa ning imong kuyog, ma? Si Rudy. Ako ning classmate sa high school pa ko. Rod, si Almira, ang gwapa na kong anak. Ako na lang gihatod si mama ni Muday kay hubog na magud kaayo. Basi kung sa'y mahitabo niya ba? Salamat kaya. Sige. Di na ko magdugay, ha? Ang importante nga safety na si mama nimo. Salamat kaya. Mulakaw na sad ka, ma? Moato ko sa kong mga amiga. Di day mahimo ma nga magpundo lang ka dinhi sa ato. Aron sa'yo kung mamatay? O di ba mabuang ko din, Ma, Kinahanglan ko maglingaw-lingaw, uy. Aron dili ko mamatay nga magsigig huna-huna sa inyong amahan nga patay na. ma. Dali. So, dali, Rod. Ipahimutang ng imong mga gamit, dire. Ma, Mm-mm. unsay puti pasabot ini? Ngano nagdaha si Kuya Rudy sa iyang mga gamit? Ani na siya puyo sa ato. Siya ang gipuli nako sa namatay ninyong amahan. Unsa ma? Pero Ayaw ko niyog supaka, ha? Nagkinahanglan kong katimbang sa kinabuhi, Almira. Ay kabala ka dahi Almira. Di ta mo pasagdan. Mahal nun ta mo sama sa matuod na kong mga anak. Ti, putan lagi kasi tituro di siya. Na, siya pinaglutos ng pagkaon. Oh, nung saan ka, ti? Di ka ganahan ni Tito Rudy? okay naman dong. Buotan naman si Kuya Rudy. Di lang ko ganahan dong nga maminyo og usab si mama. Minuto na, ti. Hinatay mo kong papa. Chun-chun. Almira, mulakaw ko, ha?
Asa di ay ka, ma? Maningil ko sa nangutang na ko kwarta. Si Kuya Rudy di ay, ma. Di mo Ah, ikuyog. Dili lang kay. Naglain ang iyang lawas. Tuaga ni sa among kwarto. Nagsige ra tog higda. Ang imo niyang mangod ha, ati man na to. Kay magsige na lang unya to og duwa, di to mukaon. Ayaw ka bala ka, ma. Ako ray bahala ni Junjun. Ikaw nalay bahala sa mga lihokon din sa bahay ha. O, ma. Ay, salamat. Kayo man na kog limpyo sa bahay. O kumanasag kog kaligo. Ay, kanindot sa feeling. Uy. Ani, Kuya Rudy? Ano ni sulka din sa kong kwarto, kuya? Kuya! Kuya, ayaw ko kaksa! Pasag Kuya! nilag ko sa kong buhat. Kuya! Dugay na nakaibog. Oh, day. Kuya, malukin ko. Ayaw ni kuhatan ako, kuya! Pasag dilagod ko. Malipay lagi ka sa kong buhatin mo. Boys! Tabang! Tabang na imulugos na ako! Tabang mo! Unsa? Mauna, ma. Buot kong luguso ni Kuya Rudy. Hoy, Almira! Ayaw git pagbatbat og istorya ha? Buotan mo inis Kuya Rudy ni mo, day! Dili na makahimo sa pagbinuang ni mo. Di na tinuod, ma. Manyak lagi mo kapuyo. Kung pa na ko patiri nga tubangan, may dautan ng nahitabo na ako ron. Dili ko mo to nga makahimo anak si Rudy. Aw kun mauna, nga imo pa siyang labanan kay nako. Mubiya ko dinhi sa ato, ma. Unsa? Dili ko magpaabot nga malugusan ko si mo kapuyo. Mong mubiya ko dinhi sa ato, samtang wa pa'y dautang nahitabo na ako. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. Huwag kang manindim ang buhay. Nibiya ko sa among dapit kay naglikay ko nga may daotang mahitabo na ako sa mga kamot sa kapuyo sa akong inahan. Sa pagkakaroon, ni ako sa Butuan City na narabaho. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtaga ni akong tampo. More power sa RMN. Mao ka mga higalag kaagi ni Almira nga taga Agusan del Sur apan anaa karon sa Butuan City. Uban sa awit nga iyang kipangayo. Awit nga nagalahan, gulong ng palad. Ang buhay ay gulong ng palad, ang hangtungan. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo garing gubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakal. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakaawit care of RMN Production Center Studio, Jose R. Martinez Building, Cosmenia Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyo pagpamila. Nasawi